Nak! Ay, yung body nga bata nga kanina pag naglilipot-lipot, di ko natatadaan. Nak! It mga hugasan na banggira, hura-huraan. Wala makatubungit baboy. Hindi ang mga labangan nagpupundok, pastila na baron nga bata pa daw. Paggigihayon ko adi. Nag-iinano daw ladi tiyak kinabuhi. Nak! Kali na, babe. Hinay paglakbay kay bangin. Makagisan timpaan. Babe! Diri ko kaya lumakbay. Like, ay! Diri ko kaya big salit akong tiil. Alsa pa tago sa timtiil. Una nga tato nga wala. At tuman. Kugusa na lang ako, babe. Diri ko talaga kaya lumakbay. Promise. Kaya mo itun, babe. Sige na. Adilag para hain mo. Sige, sige, babe. I will try. Oh my God, babe! I made it! Maaram na ako lumakbay. Babe, pag-abot nato na atubangan ni takong nanay, masaring ka, maupay nga kulop, ngan, mabilis ka. Naku-conscious ako, babe, like, nahalo ko nga bangin diriha umayon, haakon para haimo. Anong pag inisog niya? Malilipay pa nga ni adto, babe, kay nayan na ito nagsiniring haakon nga, pag-asawa na. Wait, babe, anay. Magli-lipstick lang ako. Kinangan baga, mapula-pula takon to kapag atubang ha iya. Let's go, babe. Ready na ko atubangon imo nanay. Nay? Nadiin ka ba nga kanina pag nagpipinanmiling hain mo? Marang nga namot bulikan ka ni Habalay. Nay, itan niya ngayon, uyab ko. Ring ganun itong pakatanga lahinit. Bisan niya tat pinanlala mo, naghihimakuri kita. Nagdidinugang ka pa. Aw, nay. Diri pa ako maarte pagkaon. Nakaon na po ako like hotdog, sausage, ngan bunay giha pero an sunny side up la kada breakfast. Mayon kala iton. Hinkadamot kin pipinan luwas. Bisan nga ni ako talag sa lagtong katara nga mga halalamon. Nay, butan ni tanyangan matrabaho. Yes po. Maaram po ako maglimpyo. Masipag po ako. Maaram ako maglimpyuhin like aircon, chandelier, refrigerator, mga sugad ito. Hain kami mga gamit nga sugad. Isa nga itong aparador, maharurusdak na. Nay, mahal ko itan niya. Ngan, pamati ko, iyan ay babae nga para haakon. Mahal lahudo. Mahal na ipapliton niya na, bahin ka lang namamalanga. Diri maartitan niya pagkaon. Nakaon niyang bulad. Oh yes, opo. Nakaon po ko yung bulad. Tapos, papadisan niyahin vegetable salad. Like, oh my God, it's so delicious. Pag pinaniya mo, akin bisan laano. Bulad yan yung suoy, amo tulit padis. Nay, sige na agad. Ay, kabara ka kay tataganin, mawalong apo. Pahuwagi tim simod anak. Pagtuhay lugod pag-eskwela. Isa nga, ito mga grado, puros parakol. Ano man lang ang trabaho, ti masusudlan. Nay, sige na agad. Tuguti na agad ako pag-uyab-uyab kay. Ulitan naman ako. Dere. Iguli ko dito nga lahinit. Pag tinatapusan na natin pag-eskwela. Ha? Iguliton nga na, ha?
Buutan man tag nanay. Kabara ka kay tatapuson ko latag pag-eskwela ngan uuyaban ko lagap ikaw permanente. It's okay, babe. Siguro this is not yet the right time for us. Maguhulat lang ako kung saan ako kakarawato ni nanay. Tigam ni babe ha. Ngayt akon paghigugma haimo ro alagi din kalibutan. Haimo lang nagbibirik-birik ka. Remember, babe ha, that I will always love you forever and ever here in my heart. Tatawagan ko lang daddy kay mapasundo ako. Sige, babe. Sorry good la, babe ha. Pasundo na lang kanimo, daddy. Hello, daddy. I'm so sad right now. Pwede mo po ba akong sunduin dito sa Barangay Tuya? Yes po, daddy. Kung hindi po available yung ating sports car, pwede po ba yung chopper na lang yung gamitin mo? Yes, daddy. I need space. Pupunta po muna ako ng Boracay to calm myself, na mag-relax. I-relax yung aking pusong nasasaktan. Yes, daddy. Pakisabi na lang po sa apat na yaya ko na dalhin yung mga gamit ko doon sa kondo. Doon po ako matutulog. Aw, iday! Kuan, inin. Nakagdesisyon na ako. Ulitaw naman ngayon tak-anak. Tutugutan ko niya pag-uyab-uyab. Wow! Thank you po, nanay. Promise. Magiging mabuting girlfriend po ako sa anak mo. Promise. Oo. Aw, iday, kuan, inin. Balik ko lang pakiana. Rico, ano ka mo? Damot iyo sa lapi. Yes po, nanay. Haluag po tamon mga katunaan nga. Damot tamon mga negosyo. Oh, really? Kuan, iday. Inin. May tiga niya ako nung upat nga manurukot. Pwede ko umutang.